Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Wa maundang og inom si Vic hangtod nagpugnan siya ni Mia. Nalipay siya sa hilom sa gibuhat sa dalaga. Dito usab si Chito Villa sa airport kay nagsugat sa iyang kauban sa negosyo. Ug iya nakita ang auto ni Wilma. Ug ningigiyo na usab miduol una si Mia kang Vic ug gipugnan na kini sa pag-inom. Sige bitaw, kaya ko ra. Maguwat ko ha. Suway ko parog. Kung dili mo kaya, ipahatod tikas kauban namong laki. Kaya rin lagi. Nawa. Paghinay lang og lakaw paingon sa gawas ha. Mag-slow motion. Ingon ini nga linaktan. Huh? Lakaw na. Paabutin mo ka ko nimo. Pahuway lang dito sa auto nimo. Okay. Basta, huwag ko magbinawas kung toyo ni mo. Seryoso ko niya. Huwag ko niya. Maayo magmulakaw. Kaya pa di ay. Wa mabarag. Gipatuol tingali ko nga dili siya anad sa ino. Tuwa na siya sa gawas. Misinihas pa nga. Okay ko na. Baya, ginunutan pagtanaw si Sir Vic ay baya, no? Kay ingon magud nako nga mabarag ba? Kay ingon man siya nga dili siya anad og inom. Tulugod ka beer iyang nahurot. Okay raman di ay. Beer na to. Ipangihi na to ay kung bahubog to. Ay. Ikaw kay palahubog ka man. Oy. Malipahyo na ay. Nindot tagpahyo mga kong friend ay. Sobo ko diha uy. Nahimuot lang ko ni Vic no. Hala, unsa to? Vic na lang? Wanay sir? Hala no. Hala, nasakpan. Muragi kag buang day soli. Ayo gud ana. Mauwaw ta. Dili mo gud siya magpa-sir nako. Vic na lang. Kuani oh. Gibili ni iyang bayad. Kuhain na dito sa cashier. Hala, 1,000 gibili? Nya, migawas na siya? Hala, ipasabot ini nga ang sukli. Ato! Kaya tulog ito kabili ang i-order na guni sobra. Mao man gibili niyang bayad. Pakuhain na lang na. Tunga ta sa suklian ni ha. Bahini ko ha. Bahala ka. Mga jukog bahin ba? May naran eh, pamiliti. Huy day, gidili ba na nato din niya. Hibawaan ganitang madam. Uy, kita rin hibaw, uy. Sikreto nato ni kayo na. Pakuhaan ko niya, ug tungaon nato. Soli, kita ba ang cashier pagawa sa customer? May ibaw na nga, may sukli pa. Oh, suklihan nas tinuod. Okay, wa naman si Sir Vic. Oh, tungaon nato ni. Og tulog ka adlaw na ni natong pamiliti, no? Sige. Uwa ko na siya makita. Hain ka ni Pepita i-parking niyang auto. Nagkabisina ning Dapita. May mga taxi o private cars na nga nagabot-abot. Ug may mupaingon na sa syudad aron mupawal. Oh, yun na. May paingon sa auto ni Wilma. Iablihan niya ang auto. Mao ka na ang iyang bana? Mao gitingali na. Maayo sa barog. Pogi pod. Mao day nga na in love si Wilma. Og piloto gyud ang barog niya. Ang ngayon sab. Wa man pa-under siya sa sakyanan. Ego lang bilingkod. Medyo tinted ang bildo. Pero naklaro ko ang iyang pag-abli sa pultahan. Nga ka nga, wa pa man mo padagan sa sakyanan. May gipaabot kasi. Ay, murag wa kong masayop sa akong gisulti ni Wilma na.
nga posible nga tuwa siya magpalabay sa laing pukton. Mao nga wa pa siya mupahuli. Nagduda ko nga husto ko. Nahinayak na magiging paabot. Na-delayed sad ang flight sa akong business partner. Mahipawaan ko na ron. Ay, salamat taon. Sa isa ito makapauli ron, day Mia. Bitaw, wala customer nga nanood. Wala man si pagkaon. Og ang labing nindot, nga sayo ta makauli. Magkadungan tag-ato sa parkingan, di ba? Oh, ha? Dungan tag-atang og di pasahiruan sa parkingan. Sige. Pero dili maayo nga magkita ko niya nga magsusi og hain ng auto ni Sir Vic. Gahuwat ra ba to nako? Uy, saan mo gisulti diha, uy? Wa kay ko magkadungog. Kuan. Sige, dungan tagawas. Uy, hala, nanawag sa manang nako da. Hello, Nang? Unsa? Gidani niyo sa ospital si Mama? Oh, sige nang. Sige, paibaw lang ko diri nga. Mauna ko guli. Sige nang. Oo, lagi. Modres ako sa ospital. Kinuha ko. Naunsa imong mama, Sol? Giatake ko no. Mauna ko guli nimo ha. O modres ko sa ospital. Kaway ka ba si manang nako dito? Sige day ha. Sige day, sige. Magampo lang tanga without ang mahitabo kang mama mo. Ay, kaluoy ni Suli. Nargid siya suot sa iyong auto. Kapina sa usa ka oras. Gusto kong pahibawon si Wilma. Pero basinog na sayop na sa ko. Paabuton ko pa. Igo nga buabot sab ang akong business partner. Gikan sa Manila. Uy. May babay nga nagpaingon sa auto. Gabi na og dili na kong klaro ang itsura sa babae. Pero siguro ko nga batanon siya. Nanuktok sa bintana sa sakinan ang babae. Wa ko masayop sa akong gituhuan o gisulti kang Wilma. Salamat kay mituman ka sa gingong kung paabot ko nimo. Ug niagyo ka. Nahuwasan ka na? Okay na kayo. Adto na ta. Nihingawa lang ko nga, tingali kubog kaayo ka. Og, madisgrasya niya kasi bako. Dili ko ka anadog inom. Iupas na espiritu sa beer. Ikatuwa ko. Salamat, Mia. Kikulitan niya nga akong kamot. Gihutan pagkunit. Unsa ipasabot ini? Unsa? Tuwa ng auto. Maigo ng gilayon gikan ako. Sundan ko. Gusto lang kong mahipaw. Wa ba kong masayop sa akong pangagpas. Sa iyong gipuhat. Misakay ang babae o minarga na siya. Asa ka ni sila eh? Sa hotel ka o motel? Mahipawaan ko karon ang tanan. Milabay lang ta sa agianan paingon sa amo. Ngano? Asa ta? Gabi na baya? Uyog lang ko kadali. Nahadlo ka ba, Mia? Maayo kang tao, dili ba? Unang higayon nga, gikaila ko ikaw. Midahig ko sa imong pagkatao. Naluoy ka pa nga, nakakita na ko nga, humod kaayo sa uwan. Nahingpit ang akong pagsalig nimo na itong higayon na. Salamat. Asa ta? Osbon ko. Dili lang kayo ko magpakagabi igyod. Alas 11 na baya. Maghuwat si mama nako sa gawas sa amo. Nahibaw ko. O nasabot ko nga.
Bisalig usab si mama mo na ako. Labi na gidhani mo. Pero asa lagi ta? Paingon na kita sa downtown. Okay, mangita tag dapit nga magkasulti pagayo. Ikiyo na. Ha? O sa masisultihan na to? I like you, Mia. Kung disabot ko nga, may gusto ka sa ako. Ha? Gikalitan na ko ni mo kahok. Sa lips, cute. Kung binalik ang biya na ko. Buwag na bagid mo kang imong girlfriend, Vic. Dali ka kay sulti lang na nimo nako. Ug mituo lang sa gudayon. Sultihi ko's tinuod. Please. Nagkasa siya sa mong relasyon. Hindi ko gusto mag-iskot pa bahay niya. Ikaw ako na gusto mag-iskotan niya. Vic. Ikaw, wala ba yung kahit boyfriend? Sulti ko sa tino. Malabing kontra na ko ang limdan ko. Pagkakan. Labi na sa babae nga ako mahalon. Wa ko makabata ng boyfriend sukad. Nainang ulit tao pero tungod sa akong gisaad ni mama, gasilbihan ko una siya. O mupadayon ang taog tungha. Mao nga, wa una ako manarato. Gastuhan ko ikaw. Arong parayog tungha niya. Ha? Tinuod ka? Kung may labaw pa sa tinoon, uray buhaton ko, alam niyo. Kanindot ka og matuman ako ang tinguha alang kang mama. Nga mag-teacher ko. Madayagis ko na, kung may bawa rin. Unsa ning gihunungan ta? Vic, kung may buhaton ka na ko nga dili ko gusto, ayaw ipadayon. Please lang. Mo'y gituhuan ko nga, tinarong ang tuyo mo na ako. Huwag ka masayop, Mia. Vic, igo na. Gusto na. Ihatod na ko, please. Ihatod na ko. Pag-isulti ko mama mo. Iparangid ko ikaw kung mama mo. Sairan ko siya. Gadili binuang ang tuyo ko rin mo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!